adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagkatao sa atong inahan nga si Berheng Maria, the birthday of Mama Mary. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 16 ug bersikulo 18 ngadto sa 23. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni Haring David nga kaliwat ni Abraham. Gikan kang Abraham ngadto kang Haring David mao ang mosunod nga mga kaliwatan. Abraham amahan ni Isaac, Isaac amahan ni Jacob, Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Juda amahan ni Perez ug Zerah, si Tamar ang ilang inahan. Perez amahan ni Hezron, Hezron amahan ni Aram, Aram amahan ni Aminadab, Aminadab amahan ni Salmon, Salmon amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Boaz amahan ni Obed, si Ruth ang iyang inahan. Obed amahan ni Jesse, Jesse amahan ni David nga hari, Haring David. Gikan kang Hari David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babylonia mao ang musunod. Hari David amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kanhi ni Urias. Solomon amahan ni Rehoboam, Rehoboam amahan ni Abias, Abias amahan ni Asa, Asa amahan ni Josaphat, Josaphat amahan ni Joram, Joram amahan ni Ozias, Ozias amahan ni Jotam, Jotam amahan ni Ahaz, Ahaz amahan ni Ezekias, Ezekias amahan ni Manases, Manases amahan ni Amon, Amon amahan ni Josias, Josias amahan ni Joaquin og sa iyang mga igsuon. Gikan sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babylonia hangtod nga natawo ang Mesiyas mao ang musunod. Jeconias amahan ni Salatiel, Salatiel amahan ni Zerubabel, Zerubabel amahan ni Abiud, Abiud amahan ni Eliakim, Eliakim amahan ni Hazor, Hazor amahan ni Sadok, Sadok amahan ni Akim, Akim amahan ni Eliud, Eliud amahan ni Eleazar, Eleazar amahan ni Matan, Matan amahan ni Jacob, Jacob amahan ni Jose, Jose bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga giilang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon tao nga matarong ug dili buot nga pagkaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya ni ini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babayi magsabak unya manganak og lalaki, nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios anaa uban kanato. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.